Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni iyang mga tinun-an, nanakay sila sa sakayan ug nagadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa nahiabot dinhi? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan, sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutanan nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagruha ang ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Ihatagan niya silag pan gikan sa langit. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag sa kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila miingon kaniya, katagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutomon, ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong adlaw sa tanan. Sa libro sa Henesis, kita nasayod nga gihulma sa Ginoo ang tao gamit ang abo. Ug human gihuypa ng iyang ilong. Ug diha nagsugod ang kinabuhi sa tao. Sa sinugdanan nasayod kitang taan nga ang tao aduna gayoy lawas ug kalag. Pero mga igsuon, ato ba kining padayon nga gihatagan og importansya karon? Bisan asa makadungog kita og pahimangno, self-care is not a luxury, it is a necessity. Ang uban moingon, your body is your biggest asset. Make sure to take care of it. Mao ganing kasagaran ang mga halinon nga mga produkto karon kanay mga adunay nakasulat nga with antioxidant, kanang with collagen plus for beauty from within. Kaniadto ang mga uso nga sabon unsa man adtong mga papaya soap. Pero karon ang mga papaya soap enriched with glutathione. Ug ang mas mahalin katong with more glutathione. Ug mas attractive ang mga produkto kung aduna pagoylain with anti-aging serum. Di ba? Mao kini mga igsuon nga ang mga tao karon conscious na kayo sa iyang lawas. Bisan gani sa mga lalaki karon normal na ang mag-makeup, di ba?
Unya sa mga pagkaon, mas mahalin kung adunay tatak with probiotic or kadtong fresh from the farm. Samot na naisuwat nga organic. Mga igsoon kini Kristo, modern man has becoming conscious of his body. But how about his soul? Ang atong ebanghelyo karon nagsaysay nga human gipakaon ni Jesus ang 5,000 nga mga tao, daghan ang nangita kaniya, nagsunod-sunod kay nganuman, buot sila nga makatilaw pag-usab sa milagro nga gibuhat ni Jesus. Apan si Jesus ni pahinumdom kanila. Ayaw kamo paghago sa pagkaon nga madunot lang, kundili paghago kamo alang sa pagkaon nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Ug maghatag kaninyo og kinabuhi nga walay katapusan. Take care of your spirituality rather than concentrate only on your body. Dili man sayop nga kitang tanan mag-amping sa atong lawas kay kinitemplo man sa Espiritu Santo. Apan ato pong hatagan og patagad ang atong mga kalag. Kung kita magpa-check up og doktor, kanunay atong madunggan, you are what you eat. Kung hilig ta magsige kaon og tamis, unsa may atong dangatan? Di ba? Diabetes. Maybe daghan ni karon nga mga diabetic. Kung ikaw hilig sa mga ilimnong makahubog, and then parisan pa ni adtong sumsuman nga tambok sa humba, unsa may dangatan? Fatty liver o sakit sa kasing-kasing. Kung kita nasayod nga kini ang dagatan sa atong gisulod sa atong lawas, pamalandungi kaha. Unsa man ang atong gisulod sa atong mga kalag. Tan-awa ra gud ang inyong mga cellphone karon, unsa may pirmi nga naa sa search history. Kamo nasayod ni ana. Ato kahang pamalandungan ang atong mga buhat matag adlaw. Naghunahuna bata sa kaayuhan sa atong mga kalag. Si Jesus mipadayon sa pag-ingon, ako ang pan sa kinabuhi. Ang muanhi kanako dili gayud magutman. Ang mutuo kanako og magsunod sa mga buhat sa Ginoo dili gayud mauhaw. Ang pagpakaon ni Jesus sa 5,000 ka tawo dili lamang aron pagatiman sa ilahang pisikal nga kagutom, kundili nagpunting kini mahitungod sa iyang pagpakaon sa iyang kaugalingon ngadto sa santos nga Eucharistia nga mao gayud ang tuburan sa grasya. Adunay uban nga moingon nganong kinahanglan man ko nga mosimba, Father, nga inap naman siguro nga magkinabuhi ako og maayo. Kana bitang wala ko itumban nga katungod sa uban. I think enough na aron ako maluwas. Pero mga igsuon ang pangutana, aduna ba gyud kitay kaakuhan nga maluwas kung kita lamang? Matud pa ni San Agustin, if man could attain salvation by his own efforts, why does Jesus needs to die on the cross? Kung kaya palang natudaan nga kita-kita ra di ay ang hinungdan nganong kita makakuha sa kaluwasan, nganong kana siya kinahanglan pa mang ilansang sa cross. Pero tungod kita nang hinanglan man sa iyang grasya. Kita nang hinanglan man gayud kang Jesus, kita nang hinanglan og Ginoo kanunay sa atong kinabuhi. Busa bisan man kita puno kayo sa mga kapakyasan, maningkamot kita pagpuduol kaniya ug mutuman sa iyang mga sugo. Panagsabitaw, preoccupied ta kaayo sa atong mga gipangayo sa Ginoo, kanabitaw pumusulod tag simbahan, muluhod dayon manguros, mangayo sa Ginoo, iguman muuli dayon. Kinsa man kaha ang nagbuhat niini. Ang uban nakoy mga maistorya nga
Kung birthday, kung tanan ko, unsa may buhaton niyo kung mag-birthday, ingon sila, muadto ko simbahan, Father, managkot. And then, dili mo mohapit sa sulod, kay mo simba, kung sa itubag. Taas man ang misa, Father, mohapit pa may sa merkado, mupalit pa may igsudanon, mupalit pa kami pagkaon. Kung na pong uban, nga mo simba, human gani mga lawat, kung sa'y buhaton, hinay-hinay, ana-ana sa likod sa simbahan, kay nga naman, kung maabtan may igmahuman ang misa, basin maawahi kami sa sakyanan. Mangigsuon ko na ni Kristo, aduna bayay direksyon nga human bitaw sa santos nga misa, especially ka ng human sa pagpangalawat, there's always that sacred silence. Ano aduna may sacred silence? Atong pamalandungan ang Ginoo ning sud diha sa atong kinabuhi, atong i-feel iyahang presensya, kay na diha ang Ginoo magistorya o namati usab kanato. O pud bitaw kini ang buot nga ipakailap ni St. John Mary Vianney ngadto sa iyahang mga parokyano. Pag-abot niya didto ang katawhan wala na gayud respetar sa santos nga misa. Ug mao ni ang ingon nga man could only attain or go to heaven if he will attend the Mass here on earth. Ang iyahang debosyon sa santos nga Eucharistia mao usa sa inungdan nganong natandog niya ang mga katawhan. Maigsuon ko ni Kristo kung ang atong lawas gutomon, ang atong kalag nangilanglan baya pud og nutrisyon. Si San Agustin sa kanunay nagpahinumdom kanato. Take care of your body as if you're going to live forever. And take care of your soul as if you were going to die tomorrow. Sa atong makanunayon nga pag-amping sa atong mga lawas, aduna ba kitay pagtagad nga gibuhat sa atong mga kalag? Sa ako bitaw nga email karon personally, daghan kaayo nag-advertise kanako og mga insurance plan. Ngay naghatag kanako og life plan, sickness plan, retirement plan. Aduna pagay nang hagad sa St. Peter plan. Life is short, but we are full of plans. But remember, eternal life is forever. But are we preparing eternal plan? Life is short, but we have a lot of plans of kinutrohon. Pero eternal life is forever. What is our eternal plans? Mga igsoon ko ni Kristo, ato kiniyampo, Ginoo tudloy kami sa paila sa among mga priority. O ako pong hangyoon kamong tanan, nanining St. John Mary Vianney Sunday, iyampo po may mga kaparian na kami makanunayon sa amo nga mga bukasyon. Amen.